Papait. Oo, may kamo itong bro. Mama. पवन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन Ayaw mo yung mga dapat mo. Ito nung unay. Ito na yun. Leko-leko. Ito no? Sige ko, ito itanlo mo na. Nay, paluklok nay. Oh, sila tayo. Yan nagigtot na dalimin eh. Dagdagan din yun. Pa. Opo. Utak na eh. Anay. Ay, dito utak na. Ino, may tiboy barne. Wala na. Ano, wala mo tapos to. Anay. Log teo. Complete yun teo. Wait lang, manang. Tayo! Wala na kasi kinalan na eh. Wala mo pasok. Adat ko yan. ayun na Adat ko yun. Nagluto na ka. Paanay. Wala daw. Sa ate, wala daw. Eh. kasi kaya mo na lalo Hold eh. Anak pag lutunde. Bro. Hili yung libin ako. Papait. Oo, may kamo itong bro. Mama. Ni. Apo may timing mo siya. Hindi naangot mo. Maso na lang. Sakto lang, sakto. Natimlanan. Tara, biliwag. Liliwag. Di timing mo yun. Utak. Tama kami makinom. Leko-leko. Makinom ka? Yun. Pau. Oh. Pwede ko ano dito. Oh, so ano kita ang sinaro to tibako tapon eh. Pakasagat mo malam. Ako ano.
kabila na eh. Ikaw pa siguro ang bro. Di, dire ka. Kalabkab. Ay, wala. Hindi ito Aling ka tala, timing siya. Pili ba kon? Baby boy, timing. Isa pa ang bro, di ka. Oh, shout out nga, hindi kita agkakagaget nga kusinero to'y bagot, dingras. Geda na eh. Out met ken ni Mr. Marcos Felix, ken ni Ma'am Virgie Mabuti Felix, iti Honolulu, Hawaii. So dadagpas ken ni Tapo. Asap na pakasal. Pakasar ken despedida. Magayon. Upat ka baboy kan buwang na chon. Kala, tama na eh. Tama na eh. Apo, tete. Mas apat lang din. Apo, apo dito pagpusta na rin na. Sakbul na. Ano kumain? Uwi na, dumakil. Diyan pa nga na nga, galgal. Pang na. Unay kandela na. Unay ka. Papaitam ka na kontan. Ngayon, rama ng tema. Hindi ko nang pato na lang. Kuya alay. Hindi ako kasawa na niya. Tiran, dapat di ba takuta? Ramay yun. Kaya hindi ka man na. Ada ka man dito yun. Ada ka tatay. Susurugin ka ako. Basta ka na. Malang na eh. Napapait. Oh, ano yan? Ako naman ang tema mo. Ata-ata kalbing. Ata-ata kalbing. Kala, asuka ko. Asuka. Ako nag-iimas ng gayam dati. Napapainan. Upat na ba? Kapit na nga. Kalabkab, tas papait.